isip gyud pud nga magbalik kay dili man gyud pud lalim ang mobalik bitaw sa Ehipto katong sa karaan bitaw natong kinaiya or sa atong kinakaraan nga sitwasyon. Pero mostly ang ideal gyud nato ang number 3. Gusto gyud nato nga mag-press on nga magpadayon bitaw sa katong goal nga gingharian nga gusto nato nga makabot. Pero sa sitwasyon karon sa ako isip ko sa kabatanon napadyo ko diri sa number 2. Napabilin pa ko sa wilderness kagud kay syempre di man gyud ingon nga magtubo dayon kay lahi-lahi man gyud growth ang ato ang sulod sa atong spiritual. Pero mga igsoon ang ideal gyud para sa ako gyud kani yung number 3. So maisip na ko kinahanglan jud ko magpadayon kay aron makabot na ko tong unsa man tong saad sa Ginoo alang sa kuha. Amen. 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 Yeah, go ahead. What he said, ideally, we like to take the third way to go on. But for now, we have a lot of things to do in order to press forward. Mo ba to? Pag in English na lang mo para masabtan. Praise the Lord. Ako ang natandog ba sa ato ang natunan is bahin sa katong pagpas sa angel sa mga pultahan nga walay dugo. Para sa ko ang maigsuon ba natandog ko sa pag-ingon nga dili ka tan-aw ang Ginoo kung unsay imong kondisyon. Isip usa ka batan-on na jud mi kaning mga paawa effect ba nga wala ming ani, wala mi ato, nagkulang mi ani, nagkulang mi ato. Pero dili din nagtanaw ang Ginoo ang Dios diya mga igsuon, nagtan-aw di siya kung unsa ay kung naba ang dugo mga igsuon. So nakapatandog ni sa ko mga igsuon ba nga dili gyud magmatter, perti kakawang gyud sa tanan mga igsuon kung wala gyud ang dugo sa Ginoo. Amen. Amen. The thing that touches her is that the one mentioned that the angel that judges the firstborn, he did not see the behavior or the character of the person inside the house, but the angel only see that the blood on the doorpost and on the lintel of the house. And when the angels see that, he passed away. Judgment will not go to that house. Natanawa ka kay gamay ra ang Amen. Hallelujah. Young people, go ahead. Nahuman na nato ang message 1. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, brother and sister. I can share a little regarding that. Our brother says that the children of Israel eat the lamb and they surround it eating the lamb. That means that Christ is only at the center. And also our brother says that night they eat the lamb, that they will result to a holy life. Focus on the small things or minor things. But sad to say, here in the Philippines, I heard some local churches always focus on like anti-registration. Sometimes in their meeting, they did not receive some nourishing word, nourishing encouraging by the Holy Spirit, because India, even they are only 2% Christian. They suffer some persecution because of the anti-conversion law. So the people there have the right to persecute them. But here in the Philippines, we are very free. But sad to say that we are just like we are staying in the wilderness. We have no vision to going forward that we can reach the good land. So thanks the Lord that
we always reminding in this training, in our meeting, that we go forward, not stay on the small or minor things. And as for me, I just encourage that we just pray to all the Christian here in the Philippines, that like in Mindanao, some years ago, that they are always target here in Davao, church in Davao. But I heard some that still in their meeting, we are the center of their meeting. But the Lord is knowing we are here in Davao, we are just going forward and helping other churches. Never mind if they are criticizing us or persecuting us in their meeting. But thanks the Lord that still here in Davao, the Lord give us strength to continue to the promise at the good land. Amen. Ibe. Okay, from the church in Pangantukan. Praise the Lord mga igsoon nga isa pod ko sa nadasig sa paambit sa atong igsoon nga sa atong pag-alagad. Siyempre kato man yung number 3 atong pilion, pero usahay ang kung sa ako lang mga igsoon, kung ako ang pag-alagad na diha sa number 2 mga igsoon, pero gapaningkamot gyapon nga moabot sa number 3 nga makapadayon sa pag-alagad, nga makaisbog sa pag-alagad. Kay ang ato ang pag-alagad mga igsoon susama sa usa ka estudyante, nga ang estudyante gusto makatiwas sa pag-eskwela, makahuman sa pag-eskwela. Nga sa ako ang mga igsoon, inana gyapon akong tinguha nga unta makatiwas sa pag-alagad sa Ginoo, makahuman pag-alagad sa Ginoo. Dayon ako pong nakuha dito katong sa 40 years katong sa Egyptian, nga bale katong Red Sea mao to siya ang kalibutan para lang sa kuha nga usa po din ko sa mga Egyptian nga dira ibutang daan sa kalibutan para mamasa pag-ayo para sa pag-abot sa Ginoo nga hingpit na mga igsoon. Kay dito sa 40 years daghan man kay to mga pagpantol, daghan kay mga pagsulay, kay gihatagan to sila ato mga igsoon para makakat-on sila kung unsa gyud kapuan ng Ginoo. So para sa kuha mga igsoon nga ibutang pagyud ko sa kalibutan para makakat-on og daghang mga pagtulon-an diha sa Ginoo. Dalagon kay Ginoo. Berjun, summarize. Berjun. Yun? Yun ta? Berjun, asa naman ka? That brother, he wanted to take the third way, but sometimes he need to learn some lessons. He said that that is why the Lord put him in the wilderness. O ba to, John? Ba, John? Mo kayo kung naminaw at Mo na to. Na bulgar na nung taniwa, naminaw. Okay. Amen. So, what our brother is trying to say is that he wanted to have in the third group, looking forward for the new purpose, which is the good land, the promised land of Israel. But actually, in his experiences, he's still in that second group, roaming around in the wilderness, learning the lesson from the Lord, so that whatever
endeavor he has today